Okay, hari na to sa tuwa makaligaw nga mga eksena, dramang katawanan, weekend edition ha, kay Sabado man karon. Muna nga ato pa ning i-arrange ning atong ubang program kay daga po gimingaw sa importante buhi. Pero naglisod sa mi sa among kinabuhi. So kay do naman to tay, wala tay igong oras tungod sa tuang partnership with DepEd. Pero sige lang no kay basig do na tay mga changes pohon. Mapangitaan na itong schedule nga mabutang na to ang importante buhi. Kana ha? Okay. Dramang putol na, natay pa premyo ron nga 200. Word of load. Oo, so andaman yung mga cellphone diha, o niya pakusgi na inyong mga radyo. O niya, ay magkalimot ha, karon ang second day sa Super Metro Pre-Christmas Sale. So hangtod pa ni ugma adlawng Domingo, nagsugod di kagahapon. So kato mga ganahan diha nga mag-shopping, wala nilain pa, no? The place to be. Mura maganang nasarapa. This is the place to be. Ato alang, i-attack lang ninyo ang ato ang Super Metro Store. 50%. Dagan silang mga discounts. Palit kag sinilas, palit kag wala, libre to. Yan na di ay. Alam mo na, huwag kayo budget, imong eyeglass, usara po sa amin. Oo. Inana na ha. Bitaw, ay ninyo sayangang maong kahigayunan ang ato ang Super Metro Pre-Christmas Sale. Nagsugod din kagahapon ya, last day ugma. So, kung na mo yung mga plano mag-shopping, adto na sa pinakadool nga Super Metro Store. Atong drama comedy karon, diha ko no'y hitabo nga si Training, ayang bana nga si Isyot, na disgrasya ko no. Ay, usama ni ka construction worker. O niya, di ba ginato matagal, basta mag-ingot ang disgrasya mga kawaw, kada bang naabtang yung di malas. Kay disgrasya man, so mayo tagpungad, naabtang di malas. Danghag, yapilag danghag. Nataga ko no ni si Isyot sa 44 kay Indana. Loka bahas. Buhi ba? Buhi pa. Buhi pagyapon. Kay nagparasyot man. Ay. Sige, sige. Sige, so muna yung mga eksena na to ha. Unya, tanaw na to, kisang gibright rong butaga. Sige, ana, di na to lang ngayon. Ang atong senaryo, mao na to, ang iyang bana nga construction worker, na disgrasya ni, natampigas, no? Kaya nanawag mo yung asawa, yan nakalimot siya sa hagdan. Ang asawa nagapunisan. Ang kini sa mga asawa, badigod, mahimutang. Ang gikom, imbis PC, gikoptan, ang cellphone, may gikoptan. Ibaw ang bana na sa trabaho, sige, pagyo pangutan nag-asa ka dong. Pandara ko nung electric pan. May electric pan, tapos babaw. Sige, alala. Drama ang katawanan kun Dramang putol. Ang programang ito ay rated LPG. Labis na patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring makapaminsala pag napabayaan habang nagluluto ng sinigang, adobo, batchoy, okoy, ginataan. Ilayo sa mga bata nang hindi mapaglaruan. Mrs. Akong bana. Ay, kalma lang. Buhay pala. Huwag pala mamatay. Kalma lang ha. Kumusta man to siya, Dok? Wala pa natugod siya matandog kay Nicolaps Maguni siya. Hinoon, dili man kay siya tantong bunog kay nabali og nagupong kaniyang kamot og tiil. Dili tantong buno. Unya, Dok, kung sa may metabo, Dok. Sige lang, magpaabot na kay mumata man yung karong tandog. So man, gusto ka makiksulti sa imong bala? Unta, Dok. Ikabala ka, mubangon ni imong bala. Sige, bangon na diya. Dong. Oy, Doy. Unsay sakit ni mo, Ingna ko Dong? ng purman day og overtime ba ko. Dong, unsa may sakit? Ayaw lang kay palabi og lihok kay... Ngano mo na na naman lay galiok na ko day. Unsa man dili ka makalihok si Mutiil? Di na ko kaisas kung kamot day oy. Dong, kung saon man ni Do? Gusto ka nga maisa niyang tiil? Beirog og gamay. Ay, Dok, ayaw sa di. Isa li kamot, sorry. Isa magkalimog kamot. Nga naman niya, Jok. Maluay ka dyan ko, Jok. Alam kay paglihok ka kay... Bisag sakit kayo, gahula-hulaon, misis.
Ang duha niya ka siko nagupok yun. Naalang sa kayangyo ni mo, Dok. O, nga naman. Mangihi ko utar ka diyo. Ay, Mrs. Kuta kay Gihulmigas. Balik ta. Dok, maluoy ka, Dok. Ako may pag-utong. Maan, panong kong bayot. Dok, naon sayang siko, Dok. Manay mga asawa kay naanan na. O siya man, Mrs. Auman, dili. Balik na. Nagupog yun ang iyang duha kasi ko kay mauman niyang gigamit sa pagtukod sa nang nitugpan siya gantos ubos. Unya, Dok, unsa may mabuhat na to ani, Dok. Tungod kay high-tech na maroon ang panahon, bugas na yung dako-dako. Pero, Bahalag makagasto ko, Dok, basta unsaon man niya siko, Dok. Kunaan. iparitat. Ang kiniyang siko Napay mahimo ni Dok. ay kabalag ka, Mrs. Mr. Kay doon naman tayo direct na kontak nga to sa China. Doon na tayo artificial nga kamot. Ato raning sumpayan. Maayo, May yumpayan rin ni Dok. Pero mga 350,000 yun eh. Mao ba? O niya, balik duha man ni kakamot, so almost 700,000. Kana na lang sigurong kamot sa tiki, Dok. Mo ba? Alain kinitanahon. Okay ra siguro. Mahala sa dato. Pero, Pasag di lang ko training naman tayo gitap ko ng kwarta dito dahi ko. o siya man, kay, og musugot ka, Mrs. Mupirma ka lang, musugot ka, masumpayan rin ni iyang duha kasiko. Ay, salamat. Sige na lang, Dok. Okay ra, Dok. Sige, o niya, dili pa ba ni mo idamage sa ibong bana? Be, hubuon na din ako ang iyang Naapay lain, Dok. Awa man kani siya mabunog, daghan lang siyang bali. Hinaya, Dok, manong. Ani, Hinay lang, Dok. ako ding hubuon yung kalsyon ni siya. Nganyong laing kag tinanawans kong kuhan, Dok. Di ako lagi klaro kay Murag. Ang remote di man mo tingog. Ay. Nakalak man gud ni. Ani hubuon ako yung kalsyon ni siya. Hinaya, Dok. Ay, Dok. Nalag kay Pusildong. Hindi, ang sa imo ng bana. O niya, nakita di mo, Mrs. Tanawa, o. Tabok. Nakita di mo. Saan Ay, naman lang ayaw lang guniti, Dok. Ay, guniti, Dok. Nabunog po na yung duha katuhod. Nagupo ko'y naingon og putsero. Saan man taon na ni mo paglakawan ni Dok. Ay, kabala ka, Mrs. Kaya ka na niyang gupog ka duha katuhod. Susama siya kamot, pwede na po na masumpayan. Lain na pong gasto na, Dok. Mahal-mahal ni 450. Muligas ni kay pangusganan maguning tuhod. Mabitan ako sa di na ko mo gamit og babae kay ingnon ko hinay na kog tuhod. Saan man ni Dok. Okay ra. Mugasto na po gani og tag 450 kada tuhod o di duha man ni. So, overall 900,000. Milyon kapin man siya. Ay kabala ka kay isumpa din ni nato na kay kwarta mo perma ka lang. Pirmahi lang training kay makuha lang ko sa akong kumpanya. Training. Masumpayan Mangutang lang ka. Mangutang lang ko. Pero na ako hangyo, Dok. Ang samay. Kani, masumpayan pa ni, Dok. Yun na pa ha. Ay, unsa man na, Dok. Kani ba, kani? Asa daw. Ay kanya. Ala! Masumpayan pa ni. Sumpayig yun na, Dok. Dili. Kinahanglan yun na sumpayan. Ay pwede na mo. Dili, sumpayi lagi na. Sumpayi na, Bahala, Dok. baka gasto Mabayad ko mo gila gasto ka ko, milyon. Dili lagi na masupay. Dili, sumpayi lagi. Mrs. Paabot lang. Sumpayi. Mutubo na lagi na. Mutubo. Sumpayi lagi. Mutubo na lagi. Sumpayi lang. Dili na to sumpayan, Mrs. Oy. Tsao na lang ni, Dok. Sumpayi lagi, Dok. Bahala, makagasto ko pila ka milyon. Sumpayi lang Ay yun. mo pag magkini ka mo, doktor. Sumpayi lang lagi, Dok. Makatipid ka na, Mrs. Oy. Sumpayi lang lagi, Dok. Kinahanglan Mutubo kayo ra na ni, Dok. nako. Labi na kikapon, mutubo na. Okay. Tanaw na itong damay makakuha. Oo. Okay. Ang siko, masumpayan. Oo. Ang tuhod, masumpayan. Unsa man kaning gitudlo siyang bala nga ningo yan ba usa tagi sultis bala gani. Kani, Dok, masumpayan ni, Dok. Hala. Pabutan lang mo. Ay, dili, Dok. Sumpayi, yun ni, Dok. Ay dili na Muhatag ko, Dok. Kinahanglan Muhatag gini ko. sumpayan. Oy, Mrs. Mutubo na daw eh. At ang text line, pwede nilang
text Okay mga kawaw, text na sa 0936-846-4071. Yan. And sa mga nag-online karon pwede ka ayaw mo chat sa atong official Facebook page. Okay. Wow FM 97.5. Ayan. Sige. Okay. Ato ang pagbalik. Ato na lang pamasahon ni mga kalingaw. Sayran ha, kung unsa may mga makalingaw nga sumpay o niya reminder ang ilang name of Address mga kawaw ay kalimot. okay, ako ba niya? Magdali-dali ba? Kaya magdali-dali ha, kay sayang kaayo. Oo. Kinigi hapon ang drama comedy kun Dramang Putol. Stand by. 97.5 Wow FM.